Hingpit ng ipasakaan og kaso sa Cebu City Police Office CCPO ang maabot sa 7 ka mga tawo nga may kalamigitan sa kamatayon sa tinun-an sa University of Cebu Maritime Education Training Center kun UCMETC nga si Ronel Baguio. Kaimduman nga si Baguio namatay niadtong Disyembre sa miaging tuig human nga gipaubos sa initiation o hazing sa Tau Gamma Pi Fraternity. Kasong homicide o kalapasan sa Republic Act 1153 kun Anti-Hazing Act of 2018 ang gipasaka sa kapulisan sa 7 ka mga tawo. Kini naglakip sa duha ka Grand Triskelion Officer, Master Initiator, Regular Member. Magtutudlo ni Baguio nga mo'y recruiter ug ang tag-iya sa panimalay diin gipahigayon ang hazing ni Baguio. Puno sa emosyon ang inahan ni Ronel nga si Lene. Diyang miabot kini sa buhatan sa Office of the City Prosecutor's Office sa Dakbayan sa Sugbo. Inubanan sa Regional Director sa Public Attorney's Office Kunpao nga si Attorney Maria Jiri Kalinawan o sa National Assistant Chief Coordinator sa Volunteers Against Crime and Corruption kun VACC nga si Annie Heresa. Bitbit ni Lene ang tarpulin nga nangayo og hustisya sa kamatayon sa iyang anak. Wala usab niya kalikay nga patulo sa iyang luha. Sa nanangatan sa iyang anak gikan sa kamot sa mga giisip unta niining mga kabrad. Iya usab gipadayag ang iyang dakong pagmahay ngadto sa magtudlo sa iyang anak nga mo'y nagsilbing recruiter niini nga mosulod sa fraternity. Mapasalamaton hinuon si Lene nga mataral na gyud sa hukmanan ang mga responsable sa kamatayon sa iyang anak pinaagi sa pagpaningkamot sa Cebu City Police Office CCPO. Papasalamat po ako sa lahat po ng tumulong sa kaso na to ng anak ko. Sa mga PNP police po at saka sa lahat po ng attorney ng PAW at sa attorney din po ng PNP kasi kung hindi po dahil sa inyong lahat na tumulong sa akin, hindi po usad ang kaso. Nunot sa hingpit ng pagpasaka og kaso sa mga responsable gikonsiderar na karon sa Cebu City Police Office kun CCPO nga sulbad na ang kaso sa kamatayon ni Ronel Baguio. Nang hinaot ang hepe sa Investigation, Detection and Management Unit kun IDMU sa Cebu City Police Office kun CCPO nga si Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay nga malutsan gyud og warrant of arrest ang mga akusado sa umaabot. Sanglit lig-on ang mga ebidensya nga ilang gipresentar ngadto sa piskalya. Gani wa na kinahanglan na pa nga adunay usa sa mga akusado ang mahimong state witness sumala ni Makatangay gumikan sa kalig-on sa ilang mga ebidensya nga gipresentar. Masaligon usab ang kapulisan nga atubangon gayud sa mga akusado ang kasong gipasaka batok kanila ug di na mosangpot pa sa pagpangayo unya nila og hold departure order sa korte batok sa mga akusado. Kani nga mga suspetsado upat sa ilaha nidangop no nga ri sa ato ang buhatan para mo execute of extrajudicial confession. Unya nipasalig sila nga atubangon nila ang maong nga mga kaso nga i-file sa ilaha. And we believe no nga matinud-anon sila sa ilaha nga ganahan nga mahitabo ug sa ilaha pud nga gi-commit sa amuha. Ikaduha kung naaman gani may mamatikdan nga adunay mga buhat sila no nga possibly to evade the law mo biya sila, we would ask the prosecution also probably to file the pertinent hold departure order against them. But then again, it would be premature to say that because as of now, nasayod mi nga niapa ni sila nga ri sa syudad sa Sugbo. So ato lang tan-awon kung unsay mga developments na mahitabo in the coming days. Gikalipay sa City Director sa CCPO nga si Police Colonel Ernio Dalugdog ang pagpasaka og kaso sa mga akusado. Iyang gidayeg ang iyang mga sakop sa pagsulbad sa kaso, partikular na ang IDMU og Police Station 11 sa CCPO nga gipangluhan sa hepe niini nga si Police Major Jonathan Taneo ug ang investigador nga si Police Staff Sergeant Renato Baldo. Daghang nasayang nga kinabuhi o kaugmahon labi na sa mga batan-on nga niapil sa maong inisisyon tungod sa kanang ginatawag og kini nga brotherhood. Unta ang maong insidente mahimong pagtulunan sa tanang miyembro o nagdumala sa mga fraternities and sororities diri sa syudad sa Sugbo. Gumikan kay Public Attorney's Office kun pauman ang mibarog nga abogado sa inahan ni Ronel nga si Lene. Gibutyag karon sa Regional Director sa PAW nga si Attorney Maria Jiri Kalinawan. Hayandi na sila mahimong mga bugar unya sa mga akusado. Kuno galing wa sila mga abogado sa kasong ilang giatubang. Gumikan kay mahulog mo niya kini nga conflict of interest. Definitely, it will be a case of conflict of interest because we have already assisted the complainant and we already know so much about the case which we cannot, of course, divulge. So kung
accused will get the services of the PAO, magkakaroon na siya ng conflict of interest. So, hindi mo madawat ma'am. Okay. We Hindi mo cannot. madawat. Okay. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.